Hi mga bahay, namin karon sa Mactan New Town. Mga unmi ikig panggutom ang mga kabus. Asa man dapat la kanin to view diri oh. Mga tilaw. Asa man ni diri? Kuan sa ganan. Ha? Kani ang Mactan al fresco. Nami lang nam sa kay kapilian dire. Sige. Okay, dirito sa Mactan al fresco mga bay. Ata sa Mactan al fresco. Okay, salamat nanay ato.
Hello. Hello, Ben. Albenji. Mga si Benji na ta. Nangaon kami diri, Ben. Kaya po namin, kay may mga paniot to, ang mga trabahante. Naman na siya kanang option. Pero depende. Dili tanan nga pwede nimo i-mute. Nay uban ana nga ma-close gid na imong channel, delikado gyud ang music no. Delikado jud mo na nga ampingi jud yun ang mga music. Pwede ra ma-mute nga naay posibilidad nga ma-remove na ang video. Ma-remove imong channel. Wala kuyaw jud kay ang music. Katong mga kuan nagyud tagka siguro nga mga CPR. Katong mga gagmay lang siguro CPR. Ako yung sa kalay, tangtang jud ni Lolo. Saan ako daghang kay mga English dito nga ipang tubag tabangan pay ko nila English ni pang Ryan jud to tanan. Ang kambal jud to tanan nga English kay tag-as ito niya sige tikbas kay di man jud mo sa ego. Naamay ka nang tama na 1,000 words ana. May limit ba? Wa gyapon. Libur ba ito nga live pero bungga si Lolo gibili na super chat ang live bitangtang. Ang super chat na ara. WH ug katong video nawa jud. Pero ang super remove jud. Kay community guidelines ako nalabag. Pag community guidelines atong malabag tangtang yun. Tanggal ang video. Kuha na to kanang isa na to kanang warning na to sa kuha. Sunod kung malabag na nako, remove na jud akong channel. Wa bitaw nga di ko basta-basta manghatag na jacket. Ako na Pinuko pa yung ma-terminate pa sa'yo nga kanang Terminate. subscribers. Ako na itong may tabang ninyo pag-subscribe. Sayang pa. Ang uban inig-suot sa live, nakaitag jacket, ibuwa may gab. Pagbatol po mo pamatasan na inyong mapay pagsulod. Uy, takailan ninyo sa prosta. May nga, dahil mo jacket. Lagi nga na bitaw. Dahil uban nga na, mapay pagsulod. Pa jacket naman. Foreigner bay? Ako ginagi, basa pa. Ayaw ba sa mga foreigner bay? Basta mga jacket na lang. Lagi mo sa, mo to, nga di ko basta mga taga jacket. Pero ay na ko'y warning. Makuyawan ko. Pero first warning ba makana? First warning, ay kadua anak lagi mo lagi to sa email nga. Kanang usay wala kiso. Ay ito video. Visit Erin. Kusuon. Ano jacket? Magganahan pa ko na maghilom-hilom. Maghilom-hilom nga permit present ganahan ko. Tagaan na ako na dito sa jacket, ibundak ko na ko yung balay. Alam ko pa nga yun. Makita niyo, alam ko yung uban nga. Mapay pagsulod. Ay, tag-jacket, pero makabundak ko balay na ko. Sino ka? Sa una sa nabot ng isda pa po. Ako yung muna pang isda lagi. Ako na kong isda ba sa napuano. Na Ni Daloy simple vlog pa. Abot yung ng China si pag-isda sa Daloy. ano man, napalo na po ni Lolo kaya ano na, nanubra na akong mga pang-subscriber, yung akong subscribers. Sobra na ako mga ipag-subscribe. Daghan na compare sa akong subscribers. Dapat maglimpyo ka, ana. Pwede naman ka Palo ko makadikit. na. Palo ko na. Daghan na kayo. Imong limpyohan katong mga subscribe panihan ng tulpo, nakasubscribe na yun ang paon. Tanggalon ni mo. Ako na channel na mo subscribe. Tanggalan. Grabe ko bisa na katakan ba itong 75 ba itong bay? Kada adlaw, ako isda kang 75. Kada adlaw, isda. Maximum of 75, pwede. Kada adlaw. Shout out naman ba itong live? Kanang nakikita no? Ano ako sa sila go. Basta magsugi lang dyan mo, no? Kanang 1,000 subscriber, 3 weeks na. 3 weeks na nakuhaon. Anong bang mga YouTubers ko Eh, pwede mo tamangis tag 75 kada adlaw. sunod lang sa waka kanila. Sa kasa mo ulo sa nilang Miss 22 go. Paluparan man dito og link. Palupad ko dito. Minimum of 70, maximum of 75 sa usang adlaw. Oh, imo din ang pugihan. Kani ra kayo.
mo mapugos ang mga tao. Oh. Si Kuan ay golden brown jay. Lupan si mga balay niya. Kaya naroon nun, ganito ron nun, subscribe ko dito niya. Uy, hindi naman kita mo na, di ba? Sama na ako, bakit sa mga dito na ron? Ikaw, ano, natigil sa kabot, wali nga ito. Ban? Ban si Mato. Pag bill-all lang jud mo, bill-all lang jud ha. Para di jud ka mataktak. I-shout out. Kuan, huwag ka sa makita ba yung dinanihin sa mga nagtitim mo. Init-init. O, ini ka bukas. Kapit ka ng mga pahangat, kapit ka na, ano, mga agas ng iba, hindi mo napansin. Lunes pa ang ha ato day. Sa ka mga ibig sa service, mga o, kalunas pa pa doon, marami sila. Ugma bangat na to. Kinahanglan ka, legit jud ini dikit. Ay, sa channel na. Sa channel. Dili, imuha man ang ikaw may mo set up, ana. Wala na siya, guard na sa imong channel. Guard na sa imong channel. Uy, tinuka to ninyo. Ay, tanawa. Ningon ba makairong gano'n, ano, bro? Sayang, ani, uy. Wala ba? Kaya sayang pa ayun. Hindi na mo kaya kanila isda ko na lang. Mana ada bos bago ko sa imong habay. Maglista na ko sa mga. Pero ngayon wala. Naay trabaho mo ba na Sunday? Iyo ka ba? Nako kamunoy. Eh? Kasi kahapon na to, alas 4 na beta dito. Kuan, 6 to 6 man na sila. Kawas man na iya. Grabe. Kuan mo siya security gate. Bisa na ilang mga kuan ano? Yugo na ko mga bata. Yugo na mga bata. Sa lurong, oh. Yugo na makalaag sa dito ba? Pwede ba? Mga bata? Pwede, na may dami ng bata to. Uminaw ba, gaya kong number ni Inday Lucy Love, kaya na mo surprise sa ila ha. Na mo hatag og regalo ba nga surprise. Ya sa kuway paagi. Ah, dili man iya ra may pa-deliver. Ah, naras baknaan di ay. Sige, ato na lang nato. Ay, ay, ni. Asa na baknaan diri sa Ah, dito. Oh. Ah. First week of December, maniya ikuan. Oo. Pero kinahanglan nga imong ikuan message mo nga wala wa ba sila ka ng tawa. Basta kita ko may surprise sa white tao dito. Kay uday. Free raman ni palit ko og kids care ba niya. Free raman niya twice. Oh, bitaw. Ilay revenue niya ron. Pero is Sa kabuan na.
Daghan man gud maluoy sab niya, bay marino. Sa ilang kaintang. No. Hindi no sila. Kasi ano sa bukid squad na. Kaya kanay magkot siya pati Sa bukid squad magud na sa ang ating sarili. Ya, magsukod ana kita sa atong pag-brown kay dito na sa kalog wala ka anang trabaho, aron tas balay. Lagi. Mga bitaw sa Kita na